Atong sayro ng dugang pa mga balita sa Mindanao. Makauban nato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat Sara, muabot sa upat ka panimalay ang nadanyos tungod sa pagapak sa kusog nga hangin ug dagkong balod sa Gobernador Generoso, Davao Oriental. Samtang 24 anyos nga lalaking gikareport nga missing sa Davao River, padayong ginapangita. Ani ang report. Ana sa upat ka panimalay ang nadanyos tungod sa kusog nga hapak sa hangin ug dagkong balod sa kadagatan sa Barangay Tibanban sa Governor Generoso sa Davao Oriental. Sa impormasyong nakuha sa GMA Superradyo Davao gikan sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, gawas sa mga nadanyos nga panimalay, tulo ka bangka sab ang nalakip sa naguba tungod sa dagkong balod. Hinuon mibalik na sa tagsa-tagsa ka mga panimalay ang mga apektadong residente. Gimanduan sab ang mga apektadong mananagat nga i-report ang pagkaguba sa ilang bangka aron mahatagan og tabang. Samtang padayong gipangita ang 24 anyos nga lalaking missing human milangoy sa Davao River sa Barangay 8-A Davao City pasado alas 2 Miyerkules sa hapon. Sumala sa kapulisan, gisaysay sa higala sa lalaki nga nagdesisyon silang mobalik sa Purok 7 sa mong barangay pinaagi sa paglangoy sa Davao River. Apan pag-abot sa tunga-tunga sa sapa, nawad-an sumala pa og kusog ang lalaki ug gidala sa kusog nga bulog sa tubig ug nawala. Sa pakiginabi sa GMA Superradyo Davao sa uyuan sa lalaki, nang hinaot sila nga makita pa kini aron mapahilo na kuno galing patay na. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.